Karong adlaw ang deadline sa pagpang-enroll alang sa mga school year 2020-2021 diya sa Central Visayas. Adunay naidul-an sa 1.6 million ka mga enrollees gikan sa elementarya hangtod sa senior high school. Adunay live report si Fee Marie Dumabo. Fem. Bob, gitug-an ni DepEd 7 Regional Director Celestiano Jimenez nga bisan kun karon ang deadline sa enrollment, modawat gyapon hinuon sila og mga mopaapa sa pagpa-enroll, ilabi na niadtong mga locally stranded individuals o mga natanggong sa laing lugar. Sa talaan sa DepEd 7, 84% na ka mga estudyante ang nakapa-enroll kung dulan sa 1.6 milyones ang alang ning school year 2020 to 2021. Apan sa mga pribadong tunghaan, anaa pa sila sa 24%. Apan base sa nangaging katuigan matud sa DepEd, sagad sa mga estudyante usa ka semana sa dili pa magbukas ang klase magpa-enroll. Pipila usab ka mga enrollees ang ni-transfer gikan sa pribado ngadto sa pampublikong tunghaan, gumikan sa problema karon dalas sa pandemic. 13 divisions out of the 19 divisions, ang ilang enrollment sa senior high is already more than 100%. So sa ato pa ning sobra na sa target sa grade 10 completers katuning graduate o ning human sa junior high nga instead nga moadto private school nya ka senior high at mga universities wala na mo padayon didto. Karong Agosto 24 na ang schedule sa pagbukas sa klase ug nasabutan nga alang sa Central Visayas modular ang pamaagi sa pagtudlo sa mga tinun-an. Buot ipasabot, sinima na ang paghatag sa mga learning materials ug tabangan sa mga ginikanan o guardian ang pagkat-on sa mga bata diha sa ilang mga panimay. Dili susama sa nangaging mga school year, lahi usab nga pamaagi sa grading system ang ilang ipatuman. Dili na mao ang atong grading system nga sa una ang bata usay mag-cheat kay tungod gusto nga dako og score karon di no. So it's more on the skills development ang atong gitan-aw. So, unsay performance sa bata based on the skills na to be developed. Gumikan kay sagad sa mga pampublikong tunghaan gigamit isip quarantine facility, gitin-aw ni Jimenez kabase sa mando sa IATF kutobra kini sa Hulyo 30 aron doon na pay panahon sa pag-disinfect sa mga tunghaan. Bob, giangkon usab ni Jimenez, ang DepEd 7 Regional Director, nga adun naging mga magtutudlo sa Central Visayas nga nataptan sa sakit nga dala sa COVID-19. Hinuon sagad kanila stable na og nagpaalim na lang sa tasatag sa nila kapanga panimay. Gawa sa gihatag nga psychosocial intervention ngadto sa mga magtutudlo, nakadawat usab sila og mga financial assistance. Bob. Thank you so much, Fee Marie Dumabo, sa imong live report.